O karon mga higala, niya nagkaroon ang laing sumpay ng sugilan nga sinuwatong gubos sa direksyon ni Francis Iliagas Paris nga naguluhan sa akong mga kamot. Ngayon mo na yung personal secretary! No. Dili ko musugot. Nakadungog ka, Blackie. Dili ko musugot. Di ko gustong matakdan sa kahugaw ang akong anak. Nay Matilde, Mas maayo pag magpuyo tang malinahon, Athena. At timan aning gamay natong tindahan, nak. Nay, O di ba, balik na lang dito sa syudad, nak. Ayaw pag-standby din. dili nay oy. Sa akong kabatan-on nay, angay lang nga may gibuhaton ako. Gimbuhaton. Unsa man klasihas gimbuhaton, ha? Ang paglibot-libot sa palibot nay. Unsa? Ay, kini. O sa panay, Atira. Gusto kang maglibot-libot sa palibot? Maglibot-libot sa palibot. Ha? Kung sa'yo gusto mo, ha? Hawanan ako ang imong agyanan para way tunok. Nay daghang tunok ni Blackie. Mo nang kinahanglang hawana nako sa tunok ang akong agianan. Hey, agyanan? Sa ito ba? Doon na itumong. Ngayon mong buhaton, ha? Doon naman itumong sa ining pagkabuhaton mo. Tuba! Natog na ko ni Blackie. Ay, Nay, ay, ay. natog na ko nay. Ay, ay. Nay, Aoy! Wah! Tama nga! Dahil sa magbiya! Blackie. Blackie. Ah, O sige, buhat sa akong anak. kon, kidding. Nene! Hmm. Ay, siya mo'y namadlong sa mga taong tikasan nga nagsugal dito sa kaning pagbilar ba? Unsa? Giat nga lagi be, upat ka tao nga nagkatang na mo. Nagdalagi mga kahoy, pak! Para puspos, pak! Kami gito mo nga to. Kami gito ka ng gipariglaan ba? Ginoo ko, kung sa may nahitabo. Aoy ba, magkanamo, gaw. Ha? Nga man yun ko'y giatrasan. Bao na ka na ko, eh. Kailan na kay ka na ko. Basta ako ay nagani mo isgutan. Ha? Sus! Na! Kwan, nagyo ko ni ha? Nara ko din dagan. Birahan ko bitaw. Pak! Kumuna ko patin. Pak! Tuwa! Pak! Pak! Way na misik nila. Silang tanan. Pangag! Pak! Unsa? As ka buwanga. Oh, lumba lagi peragan. Nung magpamunit silang mga ngipon. Usban ko ba? Ha? Gukod ko pa. Usban pa. Tuwa na saan? At bangon dito na. Patiran ako. Pak! At pite. Ha? Tighaya eh. Taon, oy, Blackie. Tighaya. Nga bang nanghilabot mo yun si Athena sa mga taong tikasan, oy? Iya lang unta nga gipasagdan. Mauna pa ginabuhian ng mga tawhana. Masuko yun na kung imong badlongon. Kuha na, di raman to badlong. Di raman to badlong kang dati na. Prangka din soy. Ulbulikas pa sa mga kuhan lagi. Mga, mga tikasan ba? Mga tikasan. Taul boy. Kang giat gani. May gani kay di ako. Buwa pa ko diha lagi. Taglinga gani tato. May gani kay di ako. Awa pa. Paksid-sid daya tita. Pak! Tangi ka lagi. ni Blackie. Ah? Ako ba'y napaksit? Sorry, Day. Sorry. Wrong sin. Okay ra, way problema. Ay kagool. Ang importante nga nakita ko ni mo na nga buhi. O dili saman sa ubang tao din he. Nga sa kalit lang, mahibaw na lang tanga, wa na'y kinabuhi. Athena, Ipangandoy na ko nay. Nga makabato nagkalinaw kinindapita. unsa? Nay, dili kalimod. Nga dilis atong dapit. Hilabihan kadaghan ang mga nangamatay. Oo, tinuod ka na. Og mo na'y usa sa kong tumong nay. Nga mahibaw-an unta kinsa ang nagpasiugda ini. Aron atong istoryahon. Ikasulti nato ang tagduma. Day!
Federico, ayaw pagbinugo. Daddy Tiburcio. Ali ka mangulay din, he? Pinanay kwartaho ni mo din lapitan. Ay, gipadaginot ko ba ng unta, Daddy? Dili ko gusto nga mahitabo pakinipag-usab. Kung mahitabo pa gani, palinyahon ko katong mga tawana o ilubong pinaagi sa bako. Oh, unsay buot mong ipasabot, Daddy? Ilubong silang buhi. Oh, Daddy Tiburcio. Pero, doon ako'y namatiknan. Oh, unsay namatikdan ni mo, Daddy? Imo bang na imbestigar kadtong Athena? Oh, kon, gika-istorya na ko siya, pero, Pero unsa? wa pa ko tantong magpailan niya. Abi pa lang, special siya. Unsa? Wa kay diskarte. Kagwapa itong Athena. Oh, Daddy. Ngano di ay? Ha? Hiskot pagkagwapa. Gisgutan ko lang. Gihuna-huna ko lang. Ang iyang kagwapa. Wa ka maibog niya. Yaks. Kinsa siya? Nga akong mahalon. Oh, no way. Federico. Yor, imong paborito nga bino. Marshal, ang pulutan. Ako na iandam na ko nga buriring. Handa ko nga kaupos ka ni buriring. Marshal, lami unta rin nga bino. Basta naman sumsuman. Ay, kumala ka, taga. Pero start na ako ni mo niya. Murag doon kayo lang yun na. Kung saan ka na, i-share ka na ako. Naghuna-huna ako ni Adong Athena. Kapatid. Nakagusto ko niya. Kung sa'yo gusto mo nga kumuhato niya. Paabot ka lang sa akong mando. Murag itang niyagan man to niyo. Libalibad siya sa akong gitanyag kaniya, Marshal. Nagadungog bitaw ko nga wala siyang mo yun. Ug misamot na hinuon ang akong kaikag nga musugot siya kanako, Marshal. Ni Tiburcio. Nakaako siya sa pagbalibad kanako. Gusto tingali nga applyan nato og abono. Abono. Usang kalasiya sa abono. Abono para pagpalambo sa kasing-kasing aron mahigugma. Nge. Pero, in fairness niya itong Athena niyo, tanaw na ko, mga ito'y maghatag una kong labad sa imong ulo. Marcia! Hoy, mga kanahan, mga inutil mo, mga hanggaw mo, Tapos nga daw, maluwi ka. Samtalin daw. babae? Wow, wag mo kapiog. Ha? Babae lang? May abilidad sa siya dito. Dili magunitan. Unsa? Mao ka na tinawag. Nyo rito.
kamao sa self-defense vida. Unsa? Sakto na karong ilakaw. Basin paga. Nako'y kay nagpo. Huwag ikasugat ako ang mga tao na sakto sa abilidad para magpuntos po rin tao na ako. Magpasaya-saya ko rito sa tapit sa may plaza. Basin pa na eksuroy dito. Manguam ko sa motorsiklo ni Naidaki. Ay, problema. Gamit na day. Salamat kay Blackie ha. Ha? Ayaw paglakaw, Athena. Uy, Nay? May nagsulti na ako. Adunay upat ka mga tao nga nangita nimo. Unsa nay? Asa man sila? Kay sugato na ko nay. Oh, Asa sila? Unsa magkahangsol nga pagitabo ning atong sugilanon nga naguluhan sa akong makamot. Tagsuwat og direktor Francis Iliaga Esparz, musical scoring Randy Nacorda Tayed, audio editor Chifri Cabonada, ang atong sound band Aldwin Nacorda. Dalit kaninyo sa RMN Drama.